Naging adlaw, nag-upload kong video. Murag trial ba, kay dugay na mga gugula ka. Upload sa YouTube. Abi na ko live viewer, na di ka pa viewer. Kamay na kay views, pero nakita na ko ba nga napali potential niya to ang channel. So akong buhaton, murag ginasanay na ako akong sarili nga mag-vlog kay na naman tayo mga ka. Bawat hakbang unti-unting nawawala ang kaba. Bitawan ang lahat ng nagpapabigat sa damdamin. Ang tunay na yaman ay nasa loob natin. Okay, sarap mabuhay ng malaya. Walang kahapon na pilit na pinabala. Lumilipad na parang ibon sa mga... This is the place called Piapi, Bandada. Sira tagbalik dire kay siyempre naaman din nagpuyo atong pamilya. Una si tagbalik dire. Oh. Unas man. Grabe ang basura karon kay tungod sa kusog nga hangin. So dire ang sentro sa mga baligyaanan o isda. Bisag doon sila og dagat, pero daghan nga po nagapamalit ng isda. Tungod kay mo may madali nga sudan. So Biyernes Santo, daghan nga po nangaligog dagat. Init mo kayong adlaw ko. Muna mga tao mangita yung tubig. Gusto yun sila magtapok kaysa magpundo sa ilang panimalay. Di magiging kayo ninindot yung dagat na rin sa baybay. Pero dito banda sa Pasig ang sikreto dere kung gusto maligo ay nindot ang bayan. Touchdown na dere sa punta. So naman sila diari at atong pasakyon, wato ta dito sa Bibros Resto. Tungod sa kadaghan sa mga balay, ang hangin di nakasulod. So daghan kayo mga batos diri ron manakay. Naog ta naog. Oh. Oh, walo-walo lang, walo-walo. Walo-walo lang. Oh. Hi guys. Oy, pito-pito ra magunagod. Isa may gihulat lain. Mama. Andaro na to kay init. Init kaayo. Tumo ni ang giingon mga kabyero. Makawala sa imo ang gibati nga kainit, ka-stress. Pag maabot ka diari. Tungod sa mga kahuyan. Daghang kay mga kahoy naglinya. Bugnaw kay simoy sa hangin. Dari banda. Plaster kay mapalupad og drone. Pagod na ang isip sa ingay ng kalsada. Sa usok na itim, mundo'y parang matanda na. Hahanapin ang sikat ng araw sa umaga. Sa lilim ng puno, doon magpapahinga. Dahil lang magandang kapaligiran ang pumapawi sa lahat ng kalungkutan. Sa bawat dahon at hangin dadaan, tila bayakap ka ng kalikasan. Grabe kay kanindot diri. Ang imong bation diri kay relax. Nangawala ang isda ni dool ko diri kay daghang isda di aw. Tapok, mga gagmay ba. Ang mga langgam diri di naman mo patuo. Prog na immune na ba? Oh, tanawa mga langgam, mura rag wala.
Kada minuto siguro kaya mga 20 ka buok. Ang ilang makaon. Tip niya itong armasa kay pangbugar o naglanggam. Kinahanglan yun na yung mga ani kay, oh, suki mo ba ito? Yung mga umanay pang bugaw sa langgam. Sa una, inig, pabutahan na sila. Layo na kayo nagatuan ng mga langgam. Ay, di na napakita. Pero karon pabutahan niyo, mura rag wala eh. Mura nagnasanay ba? Nasanay na sa mga buto-buto. So, mangita tawag ko. Diyan sa taga depart. Si plaster tani ang folding bed kay matulog daw sila. Nagdiri ka na, oh. Hindi na ko pwede yan yung folding bed, eh. Ganun man. Pwede ba si mama ni? Ay, lalumos. Ano nga to? 清晨的阳光照在窗台上 Diya, kay hangin diya. ng araw sa umaga Carl, asa naming with Carl? tama sa bintana Taras Marco. Namingwit ka? Mingwit ka? Tahingi. Vice. Kikinggan na huni ng mga ibon ang ganang pakiramdam Moro ni nindot diri ka na magduyan-duyan, di ba Dre? hindi na Na, pero wala kay tali. alala hindi na kailangan isipin ang malayo Naga kay mabuhat diri ba? Pwede mamutong. Pero busog pa kayo. Nakakuha rin tumong diri kay mag-practice ako og vlog-vlog. Para pag-abot na nato sa mga laing lugar, maka-diskarte na ta. Kay kaning drone na ko, dugay na po na ko wala na gamit pa. Try na to. Lupad-lupad. Nya, unsay mga nindot na settings. Nabili, hanap. Mo ikan guys. Guys, mo gikan. Ha? Nalapok ko. Nalapok mo? Murag tawag ka Tito Bieber no. Unsa may buhat to na turon det? So diri ta sa una. Sig bagis-bagis diri kay diha man mi nagpuyo sa una sa tong pandemic, dili mi problema diri og sudan. Kay manguha ra mi sa mga kilid-kilid. Kaon naman may mga sisi. Nya na mga tilapia, pasayan ng tambay nga murag peaceful kay pamati daring lugar. Yes, oras na sa pag-edit. Kay hapon na. Try lang niya to ang vlog. Dili gyud na bisan pag unsa ka gwapo imo ang vlog. Pero ang imo ang istorya, ang place dili interesting. Wala gyapon viewer. Kani atong video karon isipa lang ni nga mura ratag nagpractice saon pag set up ana ba, so mag-edit na ta. Makita na ko ang place kung asa ta mag-edit. Derita sa ako ang giingon ganiha dere. Pwede po ta magduyan dere, pero magduyan ta. Wala naman tagana magduyan-duyan ta. Basig dukaon ta, makatulog ta. So, dire. Diba? Indot kay mag-edit dire. Diba? Oh. Kasi dati gusto na ko nga overnight dire. Di man boring dire kay naisuga di oh. May mga suga dia. Lingkuranan, lutuan, higdaanan, duyan, atong tent.